Good morning. In our gospel, a man is possessed by a demon that makes him mute, and Jesus drives out the evil spirit, and the man is able to speak. And clearly, this is another manifestation of the divine power of Jesus. However, the reaction to this miracle is divided. No, sa diyang gipagula ni Kristo ang daotang espiritu gikan sa usa ka tawo nga amang laylahi or nabahin ang reaksyon niini na ay uban nga miuyon, na ay uban nga wala ni uyon, no? Tungod kay matod pa, especially ang mga Parisiyo nga ingon sila nga pinaagi sa mga yawa gikan ang iyang gahom sa pagpagula sa yawa. Og taliwala niini nga mga pagsaway o mga akusasyon nila kang Ginoong Kristo, wala ni nakapaundang kang Kristo sa iyahang misyon. Og in fact ningon natong ebanghelyo nga miadto siya sa mga silingan nga mga lungsod og nagtudlo sa ilang mga sinaguga, nagmantala sa maayong balita sa gingharian og nag-ayo sa mga sakit, no? Usahay mga igsuon, ang atong problem mao ni na criticize lang gani tagamay, muundang na din ta sa atong misyon. Kita mga Kristohanon usahay, lupigan ta sa mga dili Kristohanon. Mas lawom ug taas pa ang pailob ug pasensya sa mga dili Kristohanon kumpara nato nga mga Kristohanon. Usahay mga mubo kitag sampot, dali ra kita masilo, dali ra kita muundang. Nasawayan lang ganita tungod sa atong pagtuo, na question lang ta, di na din taganahan dahil padayon. Pero si Kristo, giayo niya ang amang, in fact, milagro, kay gipagula niya daw tang espiritu, kay matod pa sa mga tao nga, walay nahitabong ingani sa tibok Israel, sukad. Pero gignan siya sa mga Parisiyo, ang iyang gahom gikan sa mga prinsipe, sa mga demonyo. No? Pero wala na nagpaundang sa iya. In fact, nagpadayon sa iyang misyon. Ang iyahang kasing-kasing nga usa ka misyonaryo, no? Nagpadayon og nakita niya ang mga katawhan nga og naluoy siya tungod kay matud pa niya nga sama sila sa mga karnero nga walay magbalantay. They are like sheep without a shepherd. No, mauna na ang iyang kasing-kasing naluoy, no? Nga nagtan-aw kanila. Sa misyon ni Ginoong Kristo, he invites his disciples to be his collaborators. He understands the need for more workers in his vineyard. Mo nang ingon si Kristo nga daghan ang anihon apan gamay ra ang mag-aani, no? The harvest is plenty but the laborers are few. Okay? Mo nang nakita ni Kristo, he invites his disciples. Okay? Mo nang gignan niya yung mga tinunan nga pag-ampo kamo to the Lord of the harvest nga magpadala pa og duga nga mga magbubuhat or mag-aani. And kini nga sitwasyon tinuod na ibisan karon sa atong panahon, daghan kaayong mga igsuon nato nga nagkinahanglan og gitawag nga pastoral care, nagkinahanglan sa pag-amuma sa usa ka magbalantay, no? They need the word of God for guidance and inspiration. Gikinahanglan nila ang pulong sa Ginoo aron nga maggiya og mahimo nilang inspirasyon. Dagan mga tawo nagkinahanglan na nagkaron. Dagan mga tao nagkinahanglan sa mga sakramento, in particular the Eucharist, aron sa ilang espirituhanon nga kabaskugan ug kusog. Apan wala kulang ang mga katawhan nga gitawag nga mga magbalantay nga magpaambit niini. And most especially, a lot of people today need healing and the comforting touch of Jesus.
giving them the assurance that God loves and cares for them, particularly during these uncertain and troubled times. Daghan na kinahanglan karon sa kaayuhan o sa comfort, no, sa kahupayan nga dala ni Kristo. Daghan mga tao karon nga nagkinahanglan nga makadungog og ma-assure nga ang Ginoo nahigugma og nag-amuma kanila, especially nini nga panahon. Og ang solusyon nga gihatag ni Kristo mao ni, so ask the Lord of the harvest, or pray to the Lord of the harvest to send laborers. Mo na nga kinahanglan mga igsuon nga ang angayan nga atong iampo, usa sa mga angayan nga atong iampo karon nga panahon nga ang Ginoo magpadala og dugang nga mga tao nga mag-atiman sa iyang katawhan. Dili lang clergy, dili lang ingon nga trabaho man na sa clergy, dili lang ta mag-ampo og dugang nga mga klero nga kinahanglan nga ma-ordain pa, bisag ikaw mismo sugod ta sa atong kaugalingon, no? Sugda nato, pwede man ta mahimo nga magbalantay ngadto sa uban. Pwede man ta maka-inspire sa uban pinaagi sa pagpaambit nato sa pulong sa Ginoo. Dili man ka kinahanglan nga maordinahan, no? Pinasahi man na nga tawag ug dili tanan ang gitawag ni ana. Apan ang ingon ni Kristo, mangayo ta sa Ginoo, magampo ta sa iya nga magpadala og dugang nga mga magbubuhat. Ang pangutana, giisip ba nimo imong kaugalingon nga magbubuhat? No? Kinahanglan nga isipon og tan-aw nato atong kaugalingon nga usa ta sa mga magbubuhat nga ipadala sa Ginoo. Muingon ta sa Ginoo, Lord, kung imong kabubuton nga gamiton ko nimo aron nga makadasig sa uban, gamita ko. Kumbaga na natay gitawag nga sense of volunteerism. Kana bang kita sa atong kaugalingon mag-volunteer na tadaan, no? Kay dili man nadaotan, basta magpailalom ka sa kabubuton sa Ginoo. Mabitaw nga magampo nga Ginoo, kung imong kabubuton, dili ka ingon nga mura kag nagpabida-bida atubangan sa Ginoo. Nga Lord, ako gigamita Lord kay maigi ko manulti. Lord, ako gigamita Lord kay kanang able kay ko. Dili man ka magingana, no? But you will say, Lord, if it is your will, kung imong kabubuton nga imo kong ipadala aron gamiton ko nimo, gamita ko aron makadasig sa uban. Okay? Magpagamit ta, no? Ug again timanan nato ang gitawag nga pastoral care dili lang ni trabaho sa mga kaparian, mga diakono o sa uban pa nga mga relihiyoso. Kada matag gibunyagan nga katawhan sa Ginoo gitawag nga mahimong magbubuhat diha sa iyang gingarian. So do tay responsibilidad, no? Especially ang mga laiko, no? Kinahanglan masabtan nato ni the lay and their families would actively share in the mission of Jesus and His church. Mao na mga igsoon nga ang mission sa Ginoo dili lang ni exclusive para ni sa atong tanan. Dapat makasabot ta niini. Kay kung dili nato ni masabtan, no? Mauna nga ang simbahan mabug-atan gayod. Kay dili man ni para sa mga ordained lang sa mga relihiyoso, kundi para kanatong tanan. Every baptized person gihatagan sa Ginoo og gahom aron sa paghimo sa iyang misyon, no? So mauna nga magpagamit ta sa tagagalingon. Lord, magampo ta, Lord, no? Send more laborers. Kay daghan kayo ang anihon, Ginoo, apan gamay ra magbubuhat. Kung imong kabubuton nga usa ko ana, Lord, malipay gid ko, no? Dapat ingana natong heart mo participate ta. Dili ta malimot sa pag-ampo niini sa matag adlaw. Okay? Mga igsoon, ang gikinahanglan sa kalibutan dili kwarta, dili armas, dili gahom, kundili ang pag-amuma
og kaluoy sa Dios. Daghan ang mga kalag karon nga naglatagaw, nga walay direksyon ug walay paglaom sa kinabuhi, ug daghan ang nasakitan ug nasamdan tungod sa pag-inusara o gitawag nato nga selfishness. Sama sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Mauna nga magampo ta sa Ginoo nga daghan pa unta ang mga magbubuhat, daghan pa ta nga magbuhat, no? Mong gitawag nga magbubuhat kay magbuhat kita sa tawag sa Ginoo. Daghan unta pa ang maghimo sa iyang tawag. Diri lang daan sa atong simbahan, dili na ta molayo pa. Sugod ta diri sa atong simbahan, no? Mag-ampo ta sa Ginoo nga ang matag pamilya nga membro niini nga simbahan mag-participate unta sa misyon ni Ginoong Hesukristo. Dili kay mga passive nga mga Kristohanon. Dili unta ta nga klase nga ingana ang Kristohanon ba nga mag-agad lang, no? Nag-youth fellowship mi atong Sunday sa mga batan-on o nag-general assembly mi. Namati mi ang konseho sa youth, namati sa atong mga batan-on. Unsa ang ilang gusto, unsay mga problema nga nakita nila nga angay tagaag solusyon, no? O gidasig namo sila nga kinahanglan nga motingog mo, istorya mo. Kay dili mi makabalo sa inyong gikinahanglan kung dili mo motingog. O dili pwede nga sama lang mo sa balod nga magsabay-sabay lang kung asa dapit paingon didto pod mo. Kiignan ako sila kung magdesisyon ang council sa youth nga magsuyop tang tanan, apil na lang pod magsuyop. Kay sabay-sabay raman mo, no? Dapat dili ing ana ang attitude sa usa ka Kristohanon. Dapat kay balutan na atay direksyon unsa ang atong angay himuon. Dili lang igo nga sa pinulungan pa sa atong obispo nga tigpasinaw lang ta sa atong sampot. Kundili active ta niini. Atong ikinabuhi ang ebanghelyo, atong ikinabuhi ang misyon sa Ginoo. Sige tagdawat sa mga sakramento, ilabi na sa sakramento sa balaan nga lawas ug dugo ni Kristo. Unya hangtod karon, di lang gihapon ta makapaambit. Unsa may epekto ni ana nga sakramento? No? Unsa man ang bunga ni ana? Sige lang tagkaon. Sige lang tagkaon ani. Pero walay resulta sa atong gikaon. Passive ta nga Kristohanon, luya lang gihapon. Ambot mapasabot na ay problema sa atong gikaon? Walay problema ni ana mga igsoon. Ang problema naa sa ato. Mao na nga mag-ampo ta sa Ginoo that we can reach more. Mao na mga igsoon. This is a very timely reminder sa atong tanan. Karon nga adlaw kay niini nga panahon. Tanawa atong sitwasyon. Sa ato lang daan nga simbahan, tanawa ang sitwasyon. Pila ra ka diakono, pila ra ka buok pari. Bisan pag itampo ming tanan, di gyapon namo kaya mag-atiman sa mga membro nato, kami-kami lang. Aglisod na gani ang mga community fathers mag-atiman sa ilang community, no? Kung dili pa mag-cooperate, masamot kalisod. Mao na ambot pasabot nga kinahanglan mag-ampo ta, no? Ug ang una dapat natong iampo, kita mismo diri, kita ang mga willing nga mga laborer, mga masinugtanon ta nga mga magbubuhat. Kita mismo gamito na ta, no? In fact, ang atong mga deacon trainees gani, dili naman na unta angay sila maghulat pa nga maordinahan para maghimo sa misyon, dili man. Dapat karon pa lang daan, maghimo na ta, ma-deacon trainee ka man o dili. Kung maghimo lang ta sa atong part,
Gaan gid in town kaayo. Gaan ang trabaho, no? Kung mag-cooperate ang tanan, gaan gid kaayo. Mao na nga, Lord, at magampo kita Lord, baghuwa una akong kasing-kasing nga mo tinuoray ko magtubag sa imong tawag, nga magresponde gid ko sa imong misyon, nga mahimo ko nimong kapikas Ginoo sa pagmantala sa ebanghelyo. Kay daghan ang mga kalag. Say maghunahuna ta nga magkuan ko sa akong classmate, magkuan ko sa akong trabahante, mag-share ko sa uban. Sugod sa ta diri. Sugod sa ta, no? Diri ta una maghimo og disipulo, mga tinun-an. Aya ta manggawas kay importante kaayo na kay usahay abi nato og una magmisyon aya maghimo og disipulo dili una maghimo og tinun-an aya manggawas, no? Mao na mga igsuon, critical kayo na karon sa atong panahon labi na sa atong kalibutan. Let us pray to the Lord of the harvest to send more laborers. Kay daghan ang anihonon apan gamay ra ang magbubuhat. Please